Magpagwapata kay kalita-lisan sa itong mga bana. A secret, secret. Yun sila, kung magpagkapa daw ka, di daw ipaubos. Kaya makunot daw ka, pero ibig lang, no? Kaya kung magpagwapa ko, bisig asara na ako inusnos. Pero, bisig asara din ako inusnos na akong ang kapas para malimpyo akong naong. Di na dapat ko mag-exercise kay na-chubby na ko. Sige kaon. Kaya sa kong palit og feet. Yan na magpagapa pa nagsabra. Wala kong mama, no? Kaya wala pa po 50 yung edad. Yang edad ron kay 72. Yeah, but young face is 50. Yeah. Akong afang ba? Akong kingnan. Akong darling. Akong kingnan. Kanang, wala na ko ikastorya. So, ano siya na, mukatawa na siya. Butan mo kayo na akong afang. Butan ka na siya niya. Manawag siya na akong nun nga. Wala na ko ikastorya. Sabi ako istorya kaya kinibitong in English na to na sus, dapat in English na binyapas po. Muna siya. Bistak po kitag dako ba mo ng atong English binapas. Hi! Hi Kent Loy. Ginger Jealous Lau 9241. How are you? Ngayon itong kanang in English nga binyapas. Mana sahay sa una, dili ko kasabot sa una niya kan mag-istorya siya ba? Mag-istorya siya na ako. Sige lang buksan nung kay tuwang kay istorya niya. Hello? Yan mag-istorya siya na ako no kanang
Pero wa ko kasabot sa iyang istorya ba niya. Kaya bitang mahadlok lang kang ingnon ka nga di wa ka kasabot. So hadlok kang di ka kasabot og English mo na mosanong na lang kanya. Then wala di kay wa kay kuan ba. Hantod kadugayan na ana lang ko siya istorya kasabot ako daan. Pero sometimes kana maatubang mi, ma-istorya siya nako. Igan ako unsa man what dili ko what. Then 2 times 3 times siya o 2 times mag-storya siya nako niya pagka 3 times di gyud ko maka-gets. I said, no, I don't know. Yeah mo, inana, sus, grabe kayo, marajud kag kanang kaan. Asa ko kapuyo, sa Cebu, ano ba, nabista kay kong dako, mo na nga, di ko kasabot sa akong uyab, usahay, magstorya ka ni Adto. Ikaw, asa man ka nagpuyo, Kinploy? Hi, Calix775, hello. Ako nagpuyo sa kuan sa Cebu City, nabista kay kong dako. Sa Iligan City. Hi! Hi to Iligan. Mag-anaan akong Iligan. Magagian ko mausay magkaimaan ako sa kanang bitang restaurant diha sa dapit sa asa man na dapit oy kanabang na restaurant na kanang kuanan jud sa mga tao kanana diha mag-anaan ko diha kanang maguyo ko sa lula sa akong amo or sa akong amo. Mana ako din ha niya. Kuya ko niya ako mga alaga masilindagan. Dako na maron din ha. Nakalimot mo sa nga din ha oy. Kana na restaurant yan dapit sa kalsada na nakalimot ko basta marami niya gamay pa na siya sa una di pa kay na dako karon dako na kayo dako na gikawan sa Iligan. So yan naganahan ko sa niya traffic kay na sa Iligan dapit sa mga Iligan no dapit kayo niya. Dayon no magpanahinay ang driver din na maginahinay na malipay na kay ko kung kanang abot ni Iligan kay traffic di na kay pusog ang driver. Kaya malapas na gani sa wa pagkabot sa Iligan haskilan akong mata maradyo ka nang di ko katulog manggunit ko taman sa ginhawa kay or di ba mag live ko dito sa akong Facebook sa una kay sa akong kahadlok ako nang i-live na lang kay para lang madlingaw ko kay mahadlok jud ko sa akin dinagnan si driver ang butang nya malapas na gani sa Iligan nanapod manggunit na sad ko maayo kay kusog kay madagan ang driver sa akong amo grabe. Nya din abot sa Iligan malipay kay ko kay mo hinay man ang dagan kay traffic man so hinay so maka-relax ko kung kasing-kasing nga nagkulba-kulbaan. Nya maganaan mi sa Iligan nya karon wala pa butang ka basin this year mo agi na sad mi wasag ko kay baw. Pasaan na mi diha sa Iligan kanang na restaurant kanang daga mga on na diha mga on sa Iligan nga restaurant kalimot lang ko sa ngaon kay usahay kanang makakita ko makinumdum ko pero kung malakaw na mi di na sa ko kinumdum to sa kadaghang restaurant ang gisudlan ba pero sa Iligan diha jud mi mga on diha jud mi lapita nga restaurant niya karon nako na kay siya siya dako kayo so malingaw ako din ha oy kay kanang gusto kay managan ang mga sakyanan ba niya malingaw kay di ko dukaon pero ara ko sa Cebu City traffic kayo magduka jud ko as in mara ko lamay kay katog nya diha sa ang anha din ha kay kanang diha sa lapit sa Mindanao kay kuan ko kanang malingaw ko nga di traffic pero mahadlok ko sa kusog dagan sa mga sakyanan nya di malipay kung ana na sa Iligan kay minor man na ang mga driver din na kay traffic man so mga na so nindot ba kay jud ang Iligan nya ganahan ko din ha as in pimi ko din mo agi kanang mukuan sad ko mo mga umi din ha din ha may manguan kanang na restaurant yan na dagko kayo dako na kayron siya sa una dili karon dako na kay hawan magdagandagan ng mga bata daghan sa kina din na nga kanang magparking ng mga sakyanan kalimot na ko sa ngan ang botong sa trangana na restaurant na yeah nya kanang mabasin this year makaagi na sa ko diha mga umi ambot lang sad kay mangita mangkuan pa ko nya dayon kumusta naman ka diha sa maningaw mo ay nakalimot mo sa kanimo
Si Kintloy Generalaw, 1941. Kumusta ang taga-Iligan? So, kumusta ang mga Iliganon? O mga kuan mo na din ha, mga gwapa, mga sexy, mga gwapo. Ang mga tao, makita na ko din ha, Iliganan na ako, kanang mga anak ko, mga omi. Makita dyan ko din mga gwapo, as in. Tagan kayo mga audio nga restaurant. Ano siya bisita kayo kung dako, di mo magsinabot sa kong uyab usahay. Kay usahay ka ng kuan lang ko ba, asip lang ko nga buok pa dumog. Kay say tuwang kay akong uyab, tuwang kay masulti. Susambot lang. Usahay pero karon naanad ako niya. Naanad ako. So maanad ra jud ita. Pero akong in English, jabat lang gyapon ni kay nang Bisaya kay dako. Saya gyap kanya kung dako dili jud ko ka kuan. Pero yeah. Yes, mga gwapo yun din na at yun yung mga sexy, mga batso. Yeah, mga gwapo. Yeah. Then ganahan kay ko din ha sa Mindanao kay may traffic kayo. Wala traffic kayo din ha nya dayon. Dito sila lugar, daghan kayo ganabi kung mga kahoy kanang inana ba daghan kung makita ng mga kahoy sa dalan, nigagi ana ba. Pero kuyo sad kaayo kay kusuki managa ng mga sakyanan kung dili ka abti ka driver. Kuyo sa jud mga kuan ba kanang simbako ba kanang madisgrasya so ano lang timano jud siguro. Yan ana kay nauso ka kasag mudagan. Pero nindot kayong lugar, ganahan kay ko. Mingaw, na ba province kay kung naong may province ni taga probinsya ba sad ko, marsa ni kanang naong nako mo kuan taga bukid ba sad ko. Inana. Ganahan kay ko bukid yun magpuyo kay mingaw kana ako ra usa. Kana dili kayo daghag saba ba no, daghag kay silingan nya kanang makarelax ka sa imong mind. Inana. So, dili sa syudad pero init lang jud. Init ang sa probinsya kay pugnaw kanang bisag wala kay kung maglabi na magbalay ka og kanang bahay kubo kanang lusot-lusot lang hangin so inana nindot jud siya puy-an kay yahay kay ang hangin higda nimo sulantay nang naikahoy inana ang kadlukan na nako anang kahoy kana yung tilas kanang wood kanang mga wood sa kuan. Sumugon ko sa driver sa akong amo kay nagkausa nga akong tuwalya na iud na itilas ko kay baw so pag trapo na ako na itilas so patigin akong dagana so gisungog ko sa driver na atas dakan mo na kay kong tilas pero tilas ko na sa ilaw sa puro di ko mahadlok so so gisungog ko niya so naglain uso kayo ka ng mga kuan ba kana bitang sipon o ubo pero may lang ako kay wala siya na dayon na something mo mukarat sa akong tutunlan kanang mura siya dili makuan so every morning gargle ko Bactidol because kay nagsikog sneeze pa nag-achi ko dayon nagsigagas akong sipon ganyang buntag pag mata nako so naggargle ko Bactidol adig ko sayo so wala siya na dayon so naalay siya mura karat sa akong tutunlan sa ilaw. So, uso kayong kuan rin ka ng hilanat, ubo, sipon. Grabe, uso kayo din sa sipon. And then, okay guys, thank you for watching. And regards to all of you, your family, also sa Tagalanaw. Gamay ra kahoy dira. Pero asa din amrod ka nang usamis man siguro. Usa man na siya pa na misamis. Daw ka nang maagian na to daghang kahoy sa kasada. Misami siguro na kanang magyan nga kalsada pero sa Iligan City nakita ko daghang mga kuan daghang mga balay-balay hinana pero kung adto na ka sa murag asa na padong kanang badong kaglanaw ba kaya masimi kog adto lanaw okay akong amo nga laki tagalanaw man kaila siguro kana tagalanaw sa akong amo
Kay lado man na diha. Kuha man na siya kanang basta ilado na siya mga Dimapuro. So ina nakailajud ka ana. Kuan ya mag-anhan ko sa una katong gamay pa akong alaga katong siya pa usa, so kuan ko kanang mo pirmi ko mo anha sa iligan mga umi din na repita dayon nga may kagayan na ba nya gugumi sa kanang lula sa bata. So siguro nagtagpo na kita diha no, so nakita na kita nag kuan na ta sa tong mga naong nakita ta pero anong tara kilhanay. So ikaw makakita ka na ako, makaila jud ka na ako pero ako di ko kaila nimo. Kung masuroy ko giglikan mag-anha ko niya moadto sa ka mag-abot ta kaila ka na ako pero ako ayo ko ila nimo. Okay. Yeah, so thank you guys for watching, and please don't forget to subscribe my YouTube channel and like and comment below. Bye bye.